The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Awesome. Hello! O, diba? Happy. Oh, happy Tuesday morning ka na tong tanan. Ingat lang. So, maing buntag, buenos dias, good morning, maupay na aga. Og syempre sa itong mga suki, og syempre, God bless and more power po. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Pag-happy good, oh! Dapat ang mga positive energy. Wow! Nato tanan. Ang kalinaw, ang kaanyag, ang kahimsog sa lawas, ang kadagkan sa kwarta, ang kamalipayon sa pamilya. O syempre, o diba, maanaa ka ninyong tanan. Wow! O diba? O nalaba. Nagtrabaho na ba tanan? Syempre, good morning. Good morning, assalamualaikum kanyo katan once again po. Syempre sa among teaching and non-teaching personal diri sa GSMST. O syempre, sa among mga pinalanggang mga estudyante, wow, sosyal. Og siyempre, ang kalimutan, replay ng akong live. Nag-live ko sa akong Lando Bisaya nga FB account. Og siyempre, i-replay na mo sa among page ang 106.7 Marino News FM. Wow. Check corrected by, di ba? Og siyempre, o, siyempre sa among YouTube, o, diba, type lang ang Marino, makita ninyo ang mga programa dito. O, siyempre, o, ang among text line, o, text mo, diba, para mag-greet ninyo ang inyong mga minahal sa kanaboy, o, 0975-0703-036. Wow. Siyempre, once again, hello, Jenny Garcia, Jenny, awawa. O, diretso migo, o, happy lang. O, request ang song daw. Dili tanan, o, diba? Si Jess Freddy is watching. O, si Salinga, o. Salinga Apayaw. O, si Johnny Mark Abel Salinga Apayaw. Diba? Joke lang. Siyempre, si Miss Chandarella Escala, Sandra Jessie. Hello, hi tita, good morning. Pa-shoutout ko sa ako ang NSTP CWTS students nga gikan nagmangrove planting. Wow, nice. Ato mga sukay sa Southern City Colleges, the school that cares. Wow, bongga. O syempre, good morning Dr. Milabel Dinasa. Good morning, ma'am. Predict lang haman. Good morning, happy morning lang Jodo. Diyan sa once again po sa Southern City Colleges. Okay lang, presidente na si Dr. Caliolio. Wow, happy morning. O, syempre, good morning, may buntag sa among station manager nga tag-in. Good morning, may buntag. Syempre, sir, good morning. Mr. Roderick, good morning, sir. Ang atong Vice President o syempre ang atong Vice President for Foreign Affairs and Service. Good morning. O syempre, good morning, may buntag, Sir Eric Benueva. Good morning, sir. Ma'am Normal Benueva. Good morning, atong sa Finance Office. Ma'am Normal sa Supply Office. Happy morning. O syempre, good morning, Dr. Rizal. Good morning, ma'am. Atong Vice President of Economic Affairs, Sir George. Good morning. Siyempre, Captain Manit Apit. Wow, Dr. Ken Chong. Ivan Jude. Martinez Captain Monular Rente. Good morning, Sir Salon. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Wow. O, siyempre, good morning, Mr. Regan Sitoy.
ang atong head sa Student Mission and Scholarship Office. Wag na nagpasadian si Mr. Sitoya, ang head sa Student. Sa March 1, Saturday. O, diba? So, mag-start na nga itong college admission test. O, katong wala pa hala, register na kung nag-open pa ha. O, baka nag-on me. O, siyempre, katong na-schedule na, dapat na-adyo mo sa, kung adyo mo sa schedule lang, na yung mga kakulian, siyempre, basta nag-register lang, okay lang na, di ba? So, 8 to 12 ha, every Saturday, di ba? O, siyempre, kung mga assistant na si Ruben Cago, o si Absat, good morning. Siyempre, hello, basta, di ba? Batiag, cellphone, di maka-receive, karon na love. Batiag sa cellphone, kaya di maka-receive, kaon na love. Why, ginawa ko. Naka-receive lagi ko, sa ako mong love, charot. Di ba, wow. Chuchuchoy lang ta ni Ron, wow. Pamata ka ng crop top, crop top ang gisuot ron, crop top na polo, di ba? Etnik kay inspired daw, correct ka na. Kujawan, di ba? Siyempre, good morning, Miss Mari Villafranca. Good morning, atong Director sa Public Information and Commission Office. Good morning, happy morning. Kasi si Wilson Benitez, good morning. Atong Masura sa Sukabon, happy morning. Siyempre, happy morning, Mami Tulisitoy. Good morning, happy morning. Dasa Maray Kawit Andrew Ashin, good morning. Biz Platros Alviar, happy morning. Dasa Dakon Village Home sa Ricodo. Atibit Fire and Family sa Ayala, happy morning. Mga Tolyok Ilongbaring Family sa Mampang, happy morning. Di ba, wow, pag kanino ka ayo, Artemer sa Ilongbaring, happy morning. Wow, ato masukin sa Bagsakan sa Magay. Diya sa Bagsakan Colwin-Win. Diya sa Santa Cruz Market, sa Solamberg 13, mga Enriquez family, happy morning. Hamja, ito good morning. Siyempre, si Abot. Good morning, Sir Lando. Mahal ko, shout out from Sandakan, Sabah. Wow, diba? Sandakan, Sabah. Di ba, kanang saging man Sabah. Easy. Latundan. Kanang di ba naman sa kinabuhi, no? Sa tibatasan, ha? Wow, si Angel Milano diya sa Infinite Salon. Wow, di ba? Nagtanaw siya sa akong FB Live. Salamat sa kaayo. Happy morning ka na itong tanan. Ingat lang. Mother's Day, Jawarday. Good morning, Jory Balom, Nixon Sebastian. Wow, itong mga driver Don Chula, Real Gar. Joven Benz, happy morning ka na itong tanan. Mami Dana Padaming Apaw, good morning. Ma'am May Umar German family, good morning. Ma'am Dan Alian, happy morning ka na itong tanan. Ayaw dyan daw. Ayaw dyan mo kondag sigarilyo. Ayaw dyan mo kondag sigarilyo kung dili ma-model inyong naong sa kaha sa sigarilyo. Mapita ako, di dyan may mundag inom ko di among naong ni, di among naong makuhan sa Red Horse, ibutang dito ba, ma-model dito. Di may nag-inom mo, ingara po mo. Hello, nga si Angel Milano, Regina Jan Awawo, shout out rin sa Infinity Beauty Salon and Barbershop. Happy morning, si Christian Samuel Labarusa diya sa Davao City. Happy morning kanatong tanan, di ba? Ingaw na si Dreamboy ni mo, sir. Ingon si Abot, wish you good health, sir. Visit Sabah sometimes. Kasi maraming gwapo dito, Di ko, What? Dito ko mo dia mo visit sa Sabah. Kay dili, ulay ta, gusto kong hilom lang, dili Sabah. Ay, hello, nag-text na rin, hello. Di ba? Manang dili lamang ko mga ngusta po ko sa kong mga igsoon, manang kamupod. Parang nindot kayo, no? Mga anak, di ba? Dapat mo po ng, tinuod na, kumusta po ng mga igsoon? Kanang labi na may igsoon, sa maayo nga dala, wala mo dala problema. Maong dili kayo halata, nga problemado na di ay kayo na, di ba? Piyapi, di ba? Kinabuhi. Anak lang jud na, di ba?
Tapos kamo mga anak, o di ba? O, say good morning sa inyong nanay ug tatay diha, o di ba? Oo. Mo na kita mga ano? Di ba ta manumbaling sa atong sa atong ginikanan, bantay lang jud mo, di ba? Oo. Ala ka mo, di ba? Tinuod na. Tinuod kaya na kamura ba na kamura man mapalit-palit mo dag mga sudan mga unsa dana tapos mga unsa mga gulod di nyo pagkatanong yung nanay o tatay kung unsa ganahan nila, diyan palitan mo ditso nga, di ba? Panimpla atong nanay o tatay, di ba na, palitin po usay ka ng mga nindot nga sanina atong mga nagtatay, maginikanan, kamusta, no? Kamuray palit-palit, nagkagimlay ng mga nagtatay, no? Bantay-bantay lang jud mo, di ba? Kamu sige mo pagwapa, Unyang mawala na itong nanagtatay, inyong sininaan og mga ginlaw-ginlaw, kanang mga lapon sa buhi pa, di nyo sininaag pagwapo inyong nanagtatay, bantay lang jud mo. Ngara mo, ha? Di ba? Ay, kinuko. Buwag tabayot, di ba? Mapay, nginom ta kape americano ani ikan sa Skybox coffee na dai ka lang naghatang to Sir Dice for the month of February no diba to di ba Mami RJ nga tong sabot twice a month man nang once a month man Oy, wow! Wow, ginoo ko mabuang ko ba yun? Followers. Rinalyn Tulio dahay. Delete. Ay, feeling good. May kay followers siya. Ako palubot lang dyan. Oy, joke. Ay, feeling good. So take care lang dyan of yourself. O, di ba? O, take mga organic lang, mga food supplement like me. Ako ba yun na daw, di ba? Ay, managanta ni Oyo. Napo dili nag-text nagguba na po siya, di ba? Oy, bahalag dili professional trabaho sa imong partner. Basta gibuhi mo saktong pamao, di ano siguro correct ano sige na buhi, di ba? Happy lang jo correct ko. Napo diri ingon sila, magkaginawa daw ta og naay trabaho. Maglisod, maganit pamahaw, ginawa na ba? Wa magano, basta mag-enjoy lang kasi mo trabaho, di man ako, basta gamay lang, Ginoo. Di ba? Nasa kinabuhi. Saon? Saon nga, tapula magay ka, silang tabi dyan, hardworking, mag-enjoy. Yung nagkapoy, ginawa. Di ba? Kinabuhi. Siyempre, good morning ko sa Mami Arjen Pardo. Salamat po Mami Arjen na hada sa Skybox Coffee, ha? Matso Americano, sarap batche. Salamat po kayo. Auntie Chanday Pardo, BJMP Mamang. O ka mga kinsakupan diya. Ni Mami Arjen Pardo. Wapi morning lang, Chukuri ko. O, siyempre, good morning, may buntag. Diya sa XYG Pudab, good morning ko lang sa Purok Dos, Sambod, happy morning. O, siyempre, ingat-ingat lang na yung mga tuna diya, tuna. Subak, kilaw, God, wow. Pagkalami jug kaayo. Auntie Albel Pangko, happy morning. Ang kulit po ako, mga Pangko family, happy morning. Sir Ma JM General, happy morning ka na ito na sa La Milagrusa, subdivision dyan sa Zambot. Auntie Elisa, Mami Elisa Lapinya, happy morning. Hit-hit lang jug ko, diba? O, siyempre, good morning ito mga suki. Siyempre, ito mga silder, mga kulik-lik, kabal-habal, ingat-ingat lang, ha? Kaya medyo ang panahon, medyo makulimlim nga panahon. Sub na, murag magulano ng mga tao ron. Di ba? Maayong kaguol. Kung makulimlim, murag mayong panahon, dapat ato ng impact. Oposito, happy lang jud ta. Correct. Sing pulip kanta ta. Request kanta ta. Magkanta ta. Pasensya na sa kong kuan ha, sa kong FB kay kuan siya. Yes. Yeah!
Dako niyang problema, iyang buhok nga labong perti nang nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit iyang itsura, nang iso siyag itlog. May tayo mong buhag dunay lana, haskang di malasa, walay buhok ni tubo, gitog kaninoon siya o kaspa. Ngut sa kabalaka, gipakonsultas doktor nga espesyalista, pasyente nagduda, kay ang doktor puwerte sang upawa. Unya ang resulta, matud sa doktor nga okay na, kanang imong kaupaw ayaw lagkabalaka, kay madugay maanad kara. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw ug ulo, apan ang bungot ug balahibo, labong paman kaayo. Ang atong ulo, diya sa may hupon ug alimpulo, diya gayong dapita sa tawo, maugayoy makalbo. Tambag murag pasiaw, ang lagong nga langaw, tambal kunos na upaw, inus-nus lang sa ulo. Buok mo tubo, tag sa kadangaw, iyak kining gituman, lagong ginustos niya adlaw-adlaw. Amot sa semana, gisusigit tanaw, ang upaw ni samot kasinaw. Ay, parang Nels, joke lang ha. Easy, easy. Oh, wala dyan namin na ron. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw ug ulo, apan ang bungot ug balahibo, labong paman kaayo. Ang atong ulo, diya sa mayubon ug alimpulo, diya gayong dapita sa tawo, maugayoy makalbo. Dako niyang problema, iyang buhok nga labong perti nang nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit iyang itsura, nitanaw siya sa samin, iyang naong murag syupaw nga lingin. Sa likod o kilid, taas apot sa aping, apan ang ibabaw daw gikaingin. Ambot nga no, daghan diyang mga upaw ug ulo, apan ang bungot ug balahibo, labong paman kaayo. Ang atong ulo, diya sa mayubon ug alimpulo, diya gayong dapita sa tawo, maugayoy makalbo. Oh, di ba pag kanino? Oh, Teddy. Oh, sorry, Ted. Nasa impit salon. Why ko pa? Ay, feeling. Hi, hello. Good morning. Oh, si Jason Macron. Good morning. Happy morning. Oh, siyempre, good morning, may buntag. Oh, si Chrissy. Good morning. Oh, siyempre, good morning, may buntag. Diyan sa Prince Lechon Passport. Good morning, Ate Faith. Si Eileen. Oh, si Henry. Wow, good morning si Marvin. O si Master Chopper Ronel. Happy morning sa Prince Lechon. Tilawin lang. Happy lang, Jogo Leo. Oh, siyempre, good morning, may muntag diyan sa Isabela City. Lamitan City, kayo ko ba? Oh, sabi na, masibya na to diyan. Pak, di ba? Siyempre, good morning. Dahil sa maraming balon, happy morning, di ba? Sa Pispigulayan. Oh, nindot kay tanong ng mga gulay, no? Nasa kinabuhi, oh. Na-miss na to ko ang gulay sa Pispigulay.
Siyempre, siyempre, Quirol Melihon, Ron Cruz, Limboy at Ngatiting Paisal. Happy morning kalatutan o si Erdomic Tarusa, mga Tarusa family. Happy morning kalatong tanan. JD Vega, happy morning. Adrian Molina, happy morning. Yeng Ventura Konukutan, tumasuyo sa Vulcanizing Shop. Diya sa may Kabatangan. Diya sa Southcom Village, happy morning. Check collected by. Hello, kantay ta o kinabuhi. Ingon si Vic Baden. Wow, hello. Wala sa kabalo sa di ba? Vic, kantahan na sa ko. Karon na, ulat. Katawan na to yun. Request ko na, di ba? Si Melo, good morning, Sir Lando Bisaya. God bless always. Ingon sinong Monday, bago malabang diya sa St. Joseph Town Homes. Sabi sa diya sa may Tanang Sora, Quezon City. At the end, di malabag. Kyra, Christoph, happy morning. Lemuel, Jen, Kemuel, Jen, Lemuel, Maymay. Si Stephanie, si Stephanie, di ba? Bethany di ay, happy morning among mga apo, di ba? Siyempre, good morning sa Magson, sa Sogod Southern Later. Happy morning, siyempre, happy birthday sa akong batchmate. Diya sa STAC Bass 86. Si Mr. Fernando Dodong. Happy birthday! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want what you live. Hay! Ito lagi isa. What? Hindi ko na isa. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Diba? Nindo to kayo. Correct. Kisa pa nag-birthday diha. Siyempre, happy birthday sa akong mga FB friends. Ang inyong mga friends diha. Katong malaw na ka-move on. Anniversary, death anniversary, 90 days. 9 days novena, 40 days novena sa patay, 1 year death anniversary. Happy anniversary ka na itong tanan niya. Siyempre, wow! Tinood yun siya. Sana, sauna, ingon, sukod yun siya kani, sauna, agagian na ni nato mga efficient oil. Pero karon, naimo na silang party sa itong kinabuhi. Mana ka na ayajod padala sa kalaay. Sima-simaaning akong kuan. Napoy na. Wow! Bungga kang music ko, di ba? Grabe! Dinod kayo sayaw. Happy morning, di ba? Napo din, Sir Lando. Ultimo pag-ables pitaka, Sir Lando, laay na dyan kayo. Dali ka, ako nang putangan og dollar, nakuha dagang dollar diri, di ba? Wow, George. No, inata po na mga kanang inata po na sa barcode mga customer. Di mo na di na ako, di ba? Nadira Manang biyaan ang ubang lalaki si Lando kay What? Katulo pa galing ni Kuan, nakuan na dayon. Ay, feeling good. Katulo pa galing, manang biyaan mo kay katulo pa galing Kuan na nakuan na dayon mo. Ano di ba? Katulo pa galing mo magkahungit. Di ba? Busog na dayon mo. Manang biyaan kay mo dapat daghanon jud kaon para malaski mo. Ana si kinabuhi. Nireklamo ka kay wa ko ka-reply nimo, wa na dayon ka kasabot bisag natulog ra ko. Ay, feeling good. Ano Sa tibatasan, ha? Easy. Correct. Ano sige Murag din na to ma-feel nga holiday, no? Kay gipa murag din na to ma-feel nga holiday, no? Kay gipa-report manggod ta. Ay, feeling
Hello, good morning, good morning, good sir Landoy. Oh, Mami Arjun po, hello, good morning. Wow, si MJR Odolo, wow, shout out sir. Kay Allen, taga Talon-Talon. Oh, og ang mga tennis players sa NFA and DPWS Tennis Club. Happy morning, kanatutan na ingat nga lang, wow. Mr. Rolly Maravilla, happy morning. Ang presidente sa NFA Tennis Club, Engineer Sammy Holyo, good morning. Siyempre, Sir Bobot Cristobal, ang presidente po sa Lonsoran Tennis Club, Sir Capitilano, Tito George, Sir Badyang, Sir Bilamino, Sir Morales, happy morning. Ako mga idol, Sir Tony. Siyempre, Sir Kay Matilano, happy morning. Di ba, oh. Sorry ko dito, di ba, oh. Ano kay... Oh, request ni Kuan, buddy, request, oh. Ano ta, kanta na to. So, kini may kanta naman di. Di na ko gusto na mo mag-mention kay pagkasan na mong duha. Nara, oh. Kini mata ni good sayo sa kabuntagon. Makuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako po't magtigamo maong ako sa'yo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. O kapit na po't musalop ang kahapunon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay nagsihigda. Ikuot ko iyang atubangan, iyak kong gitaligdan. O kinabuhi, yugyugon di na mo gahi. Pagkala ay baning, ako ang kinabuhi. Why ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntago. Makuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako po't magdi kamo maong ako sa'yo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. O kapit na pod musalop ang kahapunon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikot ko iyang atubangan, iya kong gitaligdan. O kinabuhi, yugyugon di na mo gahi. Pagkala ay baning, ako ang kinabuhi. Way ana, kay ang gan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. O kinabuhi, yugyugon di na mo gahi. Pagkala ay baning, ako ang kinabuhi. Why ana, kay ang gan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Pagkalit ba? O, di ba? Kuya Juan, happy na dyan. O, siyempre, good morning, may buntag. Happy listening. Wow. ZNZ tailoring by Kasi. Good morning, happy morning, may buntag. Congratulations! Wow. Oh. Siyempre, good morning. Good morning. Sir Paul and Ma'am
Christina Cancer, good morning, and your kids. Wow, si Pamela Vicino. Wow, si Camila Bukay, si Chico, and your family. Happy morning, imong mistis na kasama. Atong mga friends, Alotanga sa Sihay. Siyempre, John Malin, Sir Bagundol. Wow, happy morning. Di ba? Wow, si Jake, si Dinsyo, happy morning. Antinol pa, o si Kuya Longhair daw. Wow. Hello, good morning, Solando. Ingon si Buaya Rizada, Rise mula sa Shanin. Mayong buntag, pa-shout din sa Tumaga Idol sa Masuhip. Sa Tumaga daw, di ba? Masuhod. Asa dapat na, Masuhod. Wow, salamat kayo ha. Ingat-ingat lang. Happy-happy lang, Jokorik. Di ba? Wow, kay Marza ka doon. Wow, good morning, Happy Guanson. Happy morning na itong masulit sa Taglina, sa Missouri. Happy morning. Diyan sa Talon-Talon, happy morning ka na itong tananing. Punit din ang gado lang. O diyan sa Pueblo, o diba? O diyan sa my Great Locks. O diyan sa my Pilar Street. Wow, hello my friend, kumusta? Diba? O siyempre sa tanang mga masahista, wala, sisid na. O siyempre kay Masabatid ka doon. Giandaman mo ni Uncle Ruben. O diba? Happy morning na daw. Anong gakang na yung Diyos gakang atong mga sukay na sa sunod gusto o di mga silingan ni Analigakang. Analyze, happy morning. Wow, Kuya Darwin at Iban Matumanda. O di ba, mamila pa Darwin Apaw. O si Maria Chong, si Makoy, at Tia Barcos, good morning. O siyempre, good morning. O di ba? Ay, ginokay sa paning. Uban. Wow, Prinsip Pugtader, atong head sa security guard, mga Gales, happy morning, o sa Golden Sun, the ages sila. Ato ba the Hall of Justice? O dyan sa Paseo Boys, happy morning. Siyempre, Martes ka ron! Tuesday ka ron! Pagkalamidyo ka, ayaw, wala, sige na, ito nila may mga ianda man sa mga Uncle Ruben. Wow, bisang ng dangay, Kumaring Roxanne. Atibit Paria, good morning. Wow, ingat-ingat lang. Wow, Aling Kisay, kay Piñero, Kamarabro Jack, Ma'am Kat, Marcos, happy morning. Diba, At siyempre, Angel Milano, shout out now din sir kay Madam Erlyn Enriquez. Wow, good morning dyan sa Infinite Salon Barbershop. Hello, good morning, Angel Milano. Wow, ni Dimboy, John Teddy Chimar, Uncle Modi. Diba, si Uncle Ray, happy morning kayo na, diba? Siyempre, sa Dalis Menyosa, sa Elormi Zapato, happy morning yung mga boys sa happy morning ka na ito. Tanayat nga lang. Wow, pagkaninot. So once again po, shout out na ni Madam Erlyn Enriquez. Ingon si Angel Milano. Happy morning ka ito. Siyempre kay Tuesday ka noon. It's time. Diba? You have to choose. Diba? Ikaw na din magpili sa imong kinabuhi. Gusto ba kang gusto ba ka sa imong kinabuhi nga din nilang kutob? Ikaw na magpili. Diba? O gusto ba kang kung gusto ba mo extend, just add 5 pesos and extend, diba? Feeling Sige lang, kung ba ito ng ilang Bible na I love you pagpagkanangon. Atong giandam nga mga musikang Bisaya nga haom sa panlasa sa musika sa Minao, diba? Hala, sagit na ako mga anak, syempre ko Diyos ay siyang tantan. Regine! 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. Sisid na. Broadcasting from ZSCMST Campus, Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Dapat kami, hello, once again po. Niang Ventura di Cano Kutan, happy morning once again. Wow, Pujawan, di ba, Ebita Ignacio, good morning. Ni Mia, wow, good morning. Ingat lang, correct, Tri Kungkoy, happy birthday, di ba, di ba, Oy, ginoo kalooy. Ingat-ingat lang, inom tubig lang. Katong mga may sakit, may mga vertigo, mga ego, mga unsa mga high blood, sakit sa batang, ala ginoo ko. Ala, tumar na. Naiubadan. Naiuban dia, ginoo ko, mabuang ko bayot.
Mabaang ko bayot kay nag-inom og slimming coffee. Wow, social. Wow, slimming coffee, Jud. Wow. Nag-inom og slimming coffee, nagipalisan upat ka ensumada. O ginawa ko ni slimming na. Ay, ginawa ko. Muna, saan? Hindi ko ni mabaton lang ga. Batong ni mabaton. Hindi mo mabaton, hindi mo panaw ka na para dilwalwal mo. Diba? Sir Lando, managa Sir Lando, kapag maganda si Mrs. Siyempre, tinodin na, no? Kapag maganda si Mrs. Siyempre, diretso lahat ng sound ni Mr. sa kanya. Kasi mukha magang tiyanak, diretso agad sa alak. Mukhang tiyanak. You hurt me a lot. Kay mukha magang tiyanak. Diba? Siyempre, diba? Ditso sa alak. Siyempre. Ano nga to? Kapalay karawad lawa. Martes na Martes. Region awo. Hello, good morning to Ma'am Ellen Capasio. Good morning. Siyempre, good morning, may buntag ni Benji Mahasol. Happy morning, Pia Luna, Noel Gola, Anton Gorio, good morning. Okay namin na sa karon ako mga wow, na ba di ba? Nadiri Sir Lando, sa tanang gulay Sir Lando, sa tanang gulay nga dili na ko ganahan kay kanang pasagdan ra ko diri. Kalain baya oy ko. Ay, ginawa ko. Sa tanan dang gulay ginaganahan ka na pasagdan na sa diri. Kuyawan, happy-happy lang. Mauna, mirisi. Diba? Diba? Mauna siya, Aris. Diba? Busy. Busy manager connect sa internet. Very much! Okay. Iyan ang maibawaan karong kuan ang Kisa Joy iyang busing. Wala, joke lang, di ba? Hoy, Aris! Hoy, so, dito ka maayag kalimutan. Don't forget, ha? Try not to forget everything around is happening for a reason karon, Aris. So, there is not a chance of things happening just because na yung mga chain of incidents karon has unfolded. Bantay-bantay lang juga. Sa imong kung magkaroon, alis mga-encounter karon, mga romantic encounters karon to a mature extent karon. Wow, so you have to take your relationship forward or your partner will be gradually dissatisfied nimo with you. So ang pinaka-the best nga butang the best thing you can do now is to lead your partner or lover to a newfound moment nga mao na nag-define sa inyong relasyon karong adlaw from its past stage. Wow, bongga. So mao na turning point sa imong kinabuhi. Para sa imong karga ba nimo karon? Way ka na mga karga nimo karon, karga ba nimo karon ka mga aris sa mga estudyante who are pursuing a medical or mga technical studies no. Makakuha ka maka-gain ka huge amount of leverage sa imong career karon, wabongga. So katong magwanay imong super call may check out your work katong nagtrabaho na og imong ma-realize karon that you have always been the best in the lot. Wow, bongga. So lawin out pa na all problema sa imong career. Sa imong panglawas nimo karon, enough is enough. Katani doon na summer na siya. So enough is enough. So many times so folks masabi across it. Imong ma-expect karon, your mind be more vigilant ang imong nauna karon. So this will start to manifest sa imong your life today. So Aries, who have your body image issue karon, shall no longer be in the circle of unacceptance. So enjoy nyo lang. Ingat-ingat lang. So drink lang, Jod. Drink lang, na kay mga issue ka na, so water lang, Jud. Once you take control lang, things will start to change and fall into the right place lang. Para sa imong, financial karon, ikaw katong Aries nga interesado lang sa mga housing loan, sa mga sa more money. So start looking for more opportunities lang in the market. So di na ka kinalaw to, you don't need to have every financial asset delivered to you sa on your plate. Ayaw
kay naka-earn na kag mga few opportunities nga imo jud on your own. Wow, bungga man si Ares. Oh, ching tididing. Hoy, Taurus! Kailangan ba lang ninyo that is a good day ni mo karang Taurus, ha? Labi na nag-search kag mga new career, katanangita og mga trabaho. Wow, good day! It's a wonderful day and a good day for young professionals karon because raise or incentives na yung mga raise karon wabungga. Ang imong adlaw karon unta share for your blessings, Taurus. Sa imong gugma karon, today could be the day ikaw nga you find someone karon that pikahip, chachahi, birahi sa imong interest kanang adlaw. So take a few extra moments lang from the day when you get dressed because you have no idea how, unsaon, o kanusa ang mga prospect companion will appear. Wow, bungga. O di, pangito, nang mag-match ni mo, perfect match ni mo kanang adlaw. Wow. So, karong adlaw karong Taurus, no? Today will be the day, your mood for some flirting. Wow, bungga. Para sa imong karga man mo karon, ay imong gipili karon sa bali pointing you towards the right track. Oh, so medyo ang majority karon of your suspicious medyo has been dispelled, na wala, di ba? Oh, so it could be a real therapist na nimo Taurus, ha? Bantay lang jud ka. Oh, wow. But siyempre, it could be a prominent person in your life nga medyo nangita ka, you have to look for a guidance lang para sa imong karera. Kintawa na, mani mo ka-guide nimo. Ka-guide nimo today, nga mag-explain nimo, mag-remove sa imong ambiguity, nga expressing for. Oh, dawa, ayaw dyan mo. Imo dyan ang kunang tawa na karon. We, istorya na to, pas mo karon. Para sa imong panglawas mo karon. Katong mga Taurus nga traveling or otherwise, bantay-bantay lang ka, cautious lang on the lane. Wow. So, you'll be in trouble if you drive rashly. So, ingat-ingat lang, follow lang para walay problema sa imong panglawas. Yeah, but if you don't drive safely, alam na, natay risk for those on the street. So, balance lang sa imong aggressive driving lang. With kalma-kalma lang. O, siyempre, ay mga reasonable attitude lang. Sa imong financial karon nimo Taurus, no? Ay gano ko mag-collect ka og mga revenues karon from international social na kay mga kato na po na mga internal customers katong wala oy pag-sure daw paghilom oy. So good day nimo karon, so make the most of it. Nay mga new customers can come with a big purchase. Wow, bungga. Walay problema sa Taurus. Wow, ginawa ko mabuang ko bayot. Di ba? Oo. Hoy, Gemini ko, Gemini. Maruna ka sa high profile karon imong role karong adlaw, ha? You feel more vulnerable karong adlaw. So, you must strive to maintain ang imong pagkalma o you're calm and while you're in the media. Oh. Media? Press na di ay press na. Gitsiya ng manager di ay, di ba? Di sa ka nag-media kay tunga-tunga lang media dapat full jod press. Katong ay press god kamo mo tanong say presser yan dulo. Kana kung tigmisa simbahan press. Ay feeling. Ay joke lang. Panaw karon, joke lang. Lord, patawad Lord. Pantay ka to ulit. Sa imo gumagaro, Gemini, no? Karon Gemini, medyo na kay problema sa gumagaro, Gemini, ha? So you have to think of your viewing, ha? Bantay-bantay na joke ka. Oh, avoid lang pointing fingers, avoid lang kung may mga conflicts. Dapat inyong istoryahan sa imong partner para wala ay problema. Bahala ka. Oh. Isog ka, Gemini, bahala mag-away, No, isog man siya. Di ba naman lang mamay nga. Sura, di po mo istorya. Suto ko ba? Blah, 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 yun. Klaro ka. Sa imong karagdaban mo karon Gemini, na ay mga karon Gemini, no, will have an unfolding or realization karon. Labi na sa mga several hidden talents karon nga medyo wala pa nimo ma-discover. Oh, di ba? So, importante is not to dismiss a nagging suspicion karon. Suspicion karon or happenstance. Oh, di ba? Wapap tayo, ha? Kaya mo na i-signal mo nga something needs to be looked into more. So, mangita ka, look into a new hobby, o ikaw enroll a course, or simple, mangita ka,
tutor, tutor, di ba? Okay, let's never know how this will end up. Sa imong panglawas mo karon, Gemini. Sumatin na kang mga fitness karon na, fitness class karon, Gemini, para malaw sa imong daily physical exercise karon. Well, you've been trying to increase your endurance o lose weight o grabe gabi mong kaon, bantay lang jud ka. Bantay sa new routine karon. That's the time to find the motivation to adhere your revised plan. Ingat-ingat kay medyo nalambok na ba imong shape? Wow, bongga. 5 layers ang bilbil. Ginugod ka po ka. Para sa imong financial mo karon, maybe on your path of discovering karon sa imong latest major thing karon at Gemini. So thank you lang sa imaginative karon sa mga astral karon. So nagplan ka nga na kay paliton, if you're planning to buy a special thing karon yourself today is the day. This is the day is the Lord. This is the day that the Lord has made. Let's be glad and rejoice. Ano sa Gemini? Ano sa Magana man ka magampo man ka sa palit kay bang ginuko tigaan niya kag kuan na jadi mo manay ko ani mga din magpapadili ka magkuan ka di ba cancer no di ba Uy ginuko ikaw ka kasi you will find yourself in a role to direct or teach magtulo karon because you're talking and behaving with a bit more authority. Patay-patay lang ka ha. Di ba? Medyo sign ni pagka fiery. Fiery godmother, fiery. Or impulsive influence lang. Fiery boat. Di ba na sa Para sa imong mo gumagano ka, sir. No sense ang imong emotion karon run so deep. Lam ka inside you. Imong nga, you find it impossible, dude, to speak about. Di ba? Patay lang pag-speak about, ha? At the time. So, imong current karon, imong responder karon adlaw, partner, nag-perplex by some of your behavior. Bate-bate rin ka. Di maot pa nga, when you retreat, remain relatively quiet para wala yung problema sa imong gugma cancer. Para sa imong career naman na magkaroon, kung nakabalo ka also vigilant of others, what are doing karon, you will enhance your own job. Bate-bate ka ha? Kaya ikaw, so naghimot sa mga lakang karon to answer the question. Siyempre, ngita ka, you find a common ground between what you desire, unsa imong ganahan karon, and what others required. Wow, bongga. So okay mong karira karong adlaw cancer. Para sa imong panglawas mo karon. So in terms sa mga terms of fitness karon cancer, no? This is a great day nimo karon. Anxiety on your other hand can induce depression. Matadyo ka ha? Kay harmful na siyang stress, induce depression na. Kay mag-harmful na to your well-being. So effective stop. Di ba? If you can answer the anxiety-inducing issue karon, kinuha ko, imong ma-realize karon that keeping your healthy health karon is beyond your control. Wow. Beyond ba kanang wala kay uyab kay iya kong gibiyan. Ay, gibiyaan dito ko rin. Sila di ay. Para sa imong pinasa ka no cancer, no? Imo pi ka no compelled to broaden your horizons ka no cancer, no? So na yung mga idea karon or two could emerge nga medyo mag-lead nimo sa financial gain karon in the future. But siyempre, ayaw jo, don't dismiss lang what comes to mind now. Di ba? Maningon nga, be honest lang and transparent lang, Jod. Labi na sa imong mga intentions. Siyempre, you have to listen, maminaw jud ka. What others have to say para walay problema sa imong financial. Sama naman na itong first set ng wala ng adlaw, ha? Si Aries, Taurus, si Gemini, si Cancer ang unang set nga mapas mo karong adlaw, di ba? Buang kabayot, di ba? Di ba? Hay! Di ba? Manay giingon ba? Di ba? Manay giingon mga gani, mailan ni mo ha, na diri, Sir Lando. Mailan dyan ni mo, Sir Lando, ang buutan nga bana. Unsa di ay? So, mailan dyan ni mo ang buutan nga bana. Kay pati ang asawa sa silingan at timanon. Easy. Pinangga kay kanako. Sabi tayo lahat ang karagatan ng ilang may mga love yung pagpagkana na doon. Regine! Ang galing sumayaw. 106.7
Marina News FM. Sisid na. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Regine. Oy, ibalik na ito. Ano, ibalik na. Oy, nadyokoy. Nadyokoy nakitaan nga tao. Gausap-usap man, bisag wagi kaon. Gausap-usap. Gausap-usap sa walay kaon. Kulirit. Ano ito kinaboy? Unsang ano ka? Tunog. No? Alay. Joke lang. Oh. Uy, tinood dyan ako, mga babae sa una, no? Mga babae sa una, so, kamao dyan muluto o mulaba. Oh, di ba? Oh. What? Oh. Tinood dyan, ha? Oh. Pero karon, mga babae karon, mga palahubog na. Ginoo ko. Kujawan na dyan, oh, di ba? Oh. Kujawan, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Sa original. Oh. Manang ikapod, no? Dili rason ang kakapoy para muundang ka. Manay pinakanindot yun. Dili rason ang kakapoy para muundang ka. Dapat wala pa kakapuya, undang na oy, gara po ka. Jawan, happy lang, di ba? Oh, di ba? O, sabi, ano nga tong, second set sa tong kapalaran ka ng lawa, di ba? Oh, happy lang, joke ko. So, pa, uy, gara-gadali ko na nag-good. Na pinag-test ako dito, Sir Lando, mailan dyan mo, Sir Lando, ang tao nga tarong o makitaan jud nimo mailan jud nimo ang tao karong panahon na nga tarong mahibaw-an jud nimo kay hangtod karon single ang gihapon. So it means single man ko so tarong day ko pagkalami bulangan kagas mga laking kabayas tanan. Kujawan klaro ka wala klaro naman jud ni di ba di ba. Oy, Leo, no, say mo na kaya good chance kanon that we will run into someone from the old days kanu ko Leo. And then that kanang tawana mo almost certainly play a significant role sa imong kinabuhi. Wow, good luck na lang. Good luck sa imong plato nga napuno sa pagkaon. Joke lang. Sa imong gugma karon. Kana adlaw particular conducive karon for enthusiasm karon adlaw Leo. Kay ni ato mga naging adlaw no. Ikaw medyo pushing themselves away and attempting lamang handle kag mga loving relation through caution. Bantay lang jud. Pero karon adlaw no imong ma-realize nga no more required. So, dapat you embrace a romantic side lang. O, kasi bantay po sa imong relationship flourish. Wow. Flourish. Flourish apaw. Amang floor apaw. Para sa imong career naman mo karon Leo, when you're immersed in a major project karon, nag-immerse ka in a major project karon, what you kay time karon for anything else. So Leo, ikaw John, make sure nga not to miss out all the mga valuable news karon that comes in your direction. Di ba? For instance, sa mani-anif, sometimes, for instant, instant copy, instant kuan, instant something. So, na yung mga crucial email karon nga mag-support ni mo to advancement of your career. Sa imong panlawas sa mga karon, tungod Leo, no, for a day long day ahead of you. Wow, kayo medyo magkasyon kagamay.
You become anxious karong adlaw. So na kay mga discomfort karon sa imong liog, neck discomfort karon. O batay matungod na sa mga kuan karon o relax lang, pa-massage lang. O syempre a therapy session lang para mawala na. O di ba? O para ma-release ang imong stress. Sa imo para sa imong pinasa karon layo, no? Karon na kay mga nindot kay steady anticipation karon mga old hope over revenues, ha? For a long period nimo karon layo. However, pero iro asar ka sa istalyo na wala na kung iro sa compound oy gadya. Nagsolusyon paseyo sa nakatakanas barcode to. Imo to lang i-assess ang mga benefits karon. Og syempre imong i-draw back sa mga expenditure karon. So you might like to arrive a significant conclusion. Wabungga Virgo. Karong alaw Virgo no, medyo it has time to let go na. It has always come. Gino ko magdili maayo karong adlaw nimo karong Virgo ha. So it's time to let go. Ayaw sa kay stop pa kung kailan na pwede na sa off. Para sa imong gugma karon, karong imong dapat imong iset karong imong invitation karon aside and take a leap of faith of imong gugma karong adlaw Virgo. So make use lang sa imong enerhiya karon nga medyo nag-comes sa cosmic climate karong adlaw. So medyo na yung mga kuano comes with a been on your mind constantly lang or you've been asked out by someone. So now is the time nga mo padayon ka to pursue it. Ha? Dapat you have to put yourself out di ba? Embrace what romance nga unsay iyang ika-offer. Wabunggala, good luck na lang Virgo. Para sa imong character man karon, ang imong relation karon sa mga workers karon is not going to be as strong as they would usually at all the time. Medyo di alaw ha. No di maayo imong relasyon karon sa mga coworker karon. This isn't really your fault or so don't take it personally lang. Just try to be best lang the best to empathize. O siyempre, you have to offer support lang para wala problema sa inyong workplace. Para sa imong panglawas mo karon Virgo. Ang gano'n Virgo, when you feel energized kung alawa Virgo ha. So experience ka ng sudden motivation lang. O siyempre, maunay maghatag ka niyo, mag-drive ka niyo to accomplish something. This is a kind of energy nga maka-affect niyo positively. So walay okay lang imong panglawas karon. Medyo avoid lang sa mga do some cardio exercise to expand your lungs with air o syempre to allow your breath deeply. Wow, bongga. Para sa imong pinasa karong Virgo, ay ginawa karong Virgo na like uncharacteristically reckless karon sa imong kwarta karon. Medyo nag-save ka pa a long time karon. On the time, now your temptation to splurge is growing. Wow, bongga man. Pero dili mali ha, dili mali nga imong i-treat imong kaugalingon, di ba? Ikaw nag-save, ikaw na, enjoy lang. O kung naman mga consult a professional about sa imong finances ha. So make investment lang that will pay back in the long run. Wow, bungga man ka Virgo, palibaw. Make the most of it. Make the most of it. Libre Virgo. Pero maayo po ning kuha ni Libra ka no. Libra ko na lang start your day off right ha. So na yung mga alignments sa asal karon nga makatag kanimo a gentle way in the morning. Wow, bungga. Sa imong gugma karon, yoy gano ko Libra, we're trying to dissuade yung maayo imong karon. Kay medyo na nag-uula imong parte ko na alawa Libra. Diba? So don't let your expectation disturb ka. Nangay kay nag-uula imong Libra kay wala kay time niya. Wala kay time na out pa daw. Text lang. Ginawa ko na yung mga unexpected glues. Wala small. Sa imong mga plano, tinuod na siya. Kay joke lang ni Libra. So go on date lang. Go na date lang. And make up your mind. Nga mag-enjoy sa mong galingon. Bahala ka para walay away. You have to plan for a dinner date. Wow, bongga. Sa barcode pa sa iyo lang. Sa imong career naman mo karoon. Medyo ikaw karon libanaw you're successful karon sa imong career karon in the following days. So nanagang mga opportunity karon that comes way and you make most out of them. So make the most of it lang. So walay problema sa imong career naman mo karon. Sa imong palawas karon, medyo ka nang alaw karon libanaw you are motivated to go to the gym ha. Do another form of exercise nga ikaw ma-enjoy pod. However, pero so make the most of high energy levels lang. So while so take lang. Don't forget lang to drink water lang. So avoid lang sa mga junk foods. Kanong adlaw.
Para sa imong pinansa karon. Hoy, kinuha karon alawa libra medyo spend karon, desire to spend karon alawa. So kang mga palitunong karon, medyo matintal jud ka. So ingat-ingat lang, baka ang imong mga investment, imong budget, imong kwarta mawala inay-inay lang jud. Una-una katulong makinahanglan may paliton pa di ka. Shop for what you need. Diba? Manay pinakanindot. Shop what you need. O kung dili ka lang, ayaw. Diba? Scorpio. Agore. Kanas Scorpio, no, magkanay mga mag-transit mo to improve the attitude and sense of intent ka Scorpio. So, it's a fine idea to give your life a bit more balance and consistency. Consistency. Mano siya ang asawa ni Constancio. Consistency. Joke lang. Happy lang. Nabuang kumayot na siya. Para sa imong gumag ng Scorpio, no? Gamat imong gamiton, imong pagkahilom-hilomon ka na, your silence. So, a lot of gain to impress is such a romantic situation ka nun. So, ikaw to make an argument without having to say something lang. So, ikaw na. So, ikaw ka na Scorpio, no? The location of plan ka nun. Nag-advise ni mo. You not to do this today with your special person, no? Kahit dili siya ma-enjoy, diba? Wow, bungga. Sa imong character man na magkaroon, kanalaman mo, Scorpio, karoon, may drag you back when you're going forward. So, ayaw pala ka, may burgan ay magkwali mo, magkupot mo, padili ka, mo lampo sa imong gibot karoon. So, ayaw lang ka engage in a form of verbal sparring, ha? Ayaw, sparring, sumbagay naman dyan Ayaw lang dyan. So, imo doon lang allow the job to speak for itself lang. So, kung ikaw nag-advance gani ka, so will reach a point where it may impossible to bring you down. So continue lang. So, don't forget to say kind things to them. Para bahala sila, para makonsensya sila. Para sa imong panglawas ka today, imong health to be pretty stable lang. Dahil na mga small issues lang na dealing with you the last few days. Mawala na siya. However, forever so mild illnesses lang may arise today, medyo be guarded against lang. So, ingat-ingat lang. So, dali mga issues. So, dali na. Gamay naman, tubig lang na. Mga siya, wala problema. Para sa imong pinasa karon, medyo sometimes it's a matter of changing your attitude, not wanting problems to hold you down. So, akong i-recommend mo karon today, ingon ang bulang kristal, practice lang mindfulness today and be optimistic about sa imong goals. Very good things are on the way lang for you, Scorpio. So, you have a good attitude and don't let bad feelings get the best of you. Make the most of it. So, mauna nga itong second set sa itong kapalangan ng dawa. Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, ang ikaduwang set nga mapas mo. Kaya nga sila ang unang sa ikaduhang ni Tuo, mabuang kubayot. Diba? Happy-happy lang, Jod. Oy, tinuod yun na. Diba? Tinuod yun na. Ayaw, diba? Tanawa lagi. Gusto lang kanino, no? Ayaw, undang sigarilyo. Samtang wala pa ka mamodel sa kahada. Wow. Napadiri. Kung si Moira sakit mo himo og kanta. Ako, sakit akong buko-buko. Akong kalahasan. Moira ka, Ilisan. Moira, happy lang. Ginukubuan ko mayota na sa na nag-atang din mo sa kuhan, sama na kay problema da. Nag-text na, Sir Lando, diba? Sir Lando, nakoy problema. Sama, tagay ta. Diba? Tagay ta. Tunay problema, magtagay ta. Ako'y bala sa hilak. Tagay lang ta. Ginoo ko, basta libre lang. Wala'y problema. Hala, ako ba tayo lamay balabiyok syakit na pagpaganoon. Regine. 106.7 Marina News FM. Sisid na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Pagkadaling naman sa oras, kung sanay sudan nato diha. Happy lang sa nag-birthday.
Hello, good morning! O, diba? Naminadya si Dr. Nenito Gonzales. So, happy morning, sir. Nga asawa na, o. Muna kita sa ino, need yun na to, ha? Need yun na to nga malipay permi. O, need na to permitang malipay. Kay, anytime baya, pwede baya tang mawala. O, happy lang, Jod. Kulik, o. Sa mga ganahan mo, nga mawala ta, unsa. Di ba? Oh. Mabitaw na tinaw dyan yung text ako. Tinaw dyan sila no, kaya nataw ta din sila sa kalibutan nga wala tayo dala. Manang mamatay putang walay dala. Oh, manang ayaw dyan ipanghambog. Basta ayaw panghambog kung unsay na sa imo karon. Kung nagsobra-sobra mga linaaw, pangatag oy, garapog ka, na sa kinabuhi, o pangaon na mo daw, ito masok sa Prince Lechon, fast food, latilawi lang, o diba? O, ano na itong third set, itong pala ng adlawa, o diba, pagkanito kayo, bulahan dyan, diba? O, mga suwalang tayo tongit, ha? O, Prince Lechon, night taste ng mga hot spice yung sipos, na lechon packages, wabong na doon kayo. Dahil lang ang 0936-404-0314. Wow. Pagkalamindot paminahon, o kanon pa jud ang lechon. Maka-high blood. Bulad-bulad lang ta para lami. Dagang lami ning bulad kay dagang tag makaon. Di ba? Oh. Sa nagday ta. Hello, good morning sa itong mga Torres Police. Hello, sisid na mga puli. Hoy, Secretarios! Hello! Secretary, imong feel kanon you feel safe karon adlaw o secure while wedding sa mga perspective mo na. So niyot kayo, wow, bunga-bunga mas. Imong gumagkanon Secretarios, kung alawa to perfect nimo sa opportunity karon to band with your companion karon. O ba, wow, bunga imong gumagkanon Secretary, you'll be showered with passion, support, mga affection from him or her. Wow, bunga. Pero joke lang, basta-basta lang magutong kinabuhi. Wala sa imong karyag ka man mo karon. Oy ka mga secretary professionals karon can be easily influenced and will find it difficult to complete lang sa imong assigned work karon adlaw. Kung na mga consequences karon, you'll be behind on your assignment. So have to regain on focus lang. Ay lagi sig palabig Facebook, sigag Facebook na si mong trabahoan mao na karon. O, diba? To regain sa imong focus, you can take some time off from work. Labi lang indulging yourself in some outdoor activity. Wow! So, manay maka-refresh na mo. Enjoy lang. Para sa imong palawas sa imong Secretarios. O, ipatay-patay po ka, since ang imong TL karon, imong fit karon need a great deal of care. So, dapat you should wear socks karon and comfortable footwear karon. Labi na naglaglaag karon. Kay maunay primary task for today para sa imong mawala imong discomfort ha. Ingat-ingat lang para sa imong kaayuhan. So dapat you have to soak your feet in hot water lang. Ayaw po nang bukal-bukal kay malata imong to. Mura nagkunang di ba na siya. Kay if the agony becomes unbearable consult a physician lang. Sa imong pinasa karon kanang the idea of ethical investing karon manay magatag interest ka mo karon Secretarios. So you can make much more money karon over recent purposeful investment. So walay problema sa imong pinansal karon Sagittarius. Ambot si Capricorn, ato ni ko na si Capricorn na ato. Atong daoton ni Sagittarius Capricorn gara pa gid. Oy kay Capricorn na kay outstanding chances karon labi na to collaborate karon adlaw with others in a shared cause or have a better sense of intent karon. So okay mga adlaw karon. You are feeling more capable karong adlaw Capricorn. Sa imong gugma karon, kanang nagplano ka while planning what you'll talk about sa imong date can provide you with a requisite karon trust and assurance. So the best is the best. Dito na the best ha? It's not the best way to go out things. Instead, kanang imong current nga location karon kung asa man karon labi na sa mga planeta karon, mo na mag-allow nimo to let conversations spill freely. Whatever topics arise, wabungga man ka, arise. So ayaw ka o kuan, dapat kanon mo kanon, rise with arise. Itay da ka arise, unya yellow corn ni mo ikaw, nigara po ka, kulirit. Sa imong kariyag sa panay mo nun. Kanang for those of health-related occupation karon,
Now, that's the best time to be alive. O, di ba? O, daw ka na mga therapists, mga doctors, mga physiotherapists karon, mga healers, mga hospital administrators karon, mga medical students karon. So, mauna will be effective ang inyong karon na, kanang mga health related effective ko, labi na makamit mo mga psychologists karon. Make sure nga to take the advice. Useful na sa imong professional life at this time. Wabungga. Para sa imong panglawas mo karon, Capricorn, you're easily distracted ko na alawa. Ba't wala kan focus? Labi na ganito Capricorn. So take note na nga to apply what you have learned on your own life. Concentrate lang. Concentrate na sa imong and continue sa imong yoga practice. O siyempre mag-meditate po para wala problema. Correct. Sa imong pinasa karon Capricorn, a great day for conversation karon alawa. It's fine day to talk about ang mga financial planners karon. Or some else who can assess you with your investment right now. So concentrate na for long term. So kung financial, okay lang ha. So avoid lang sa mga purchases karon ha. Ayaw lang kalapas sa purchases. Kaya mo lapas ka sa purchases, mahimo na lang 5 chases. 1, 2, 3, 4, 5. Kaatot pa ni Hoy, Aquarius! O, diba? Ako rin tanong kay Aquarius ni. So, Aquarius, today, you'll have a tough time. Naglisod kayo, maghimog desisyon ka na adlawa regarding sa mga path might affect sa imong prospect karon. So, hinaot pa tao, ingat-ingat lang. Para sa imong gugma karon, maka-receive kag mga strange energy karon sa imong love life karon, Aquarius. So, you will wish me to be closer to your partner and the stars will be in favor with you. So, nalay gamay nga mga insecurities karon sa imong mind. So don't worry. Kani mga feelings are temporary lang. Mawala lang jud na. So, try lang to stay close to the people you love. Wow. Sa imong career naman na magkaroon, nakay chance to be in a position of power karon adlaw, Aquarius. A chance to take revenge karon to everyone who has dissatisfied nimo at work, but you should refrain yourself from any sort of revenge. Ayaw jud pangawana kay pangit na. Kung nakagikuan kag power karon Ginoo, ayaw lang jud pag revenge kay pangit na. Di ba? Do not misuse your power. Especially imong kilikili power. Para sa imong kayo, pay attention for the suffering around them, ha? So, ang health would not be compromised kung adlawa. So, continue lang. If someone around you is malnourished, take care of your health lang. Expression of love, sympathy lang by taking of your loved ones is expected lang. Para sa imong pinasa Aquarius, no? So, take care of your finances ka. Kalong ha, medyo dili maayo, safe place karon. You'd be robbed. Ala, Ginoo ko. Matulis daw karon. Ginoo ko. Careful lang ka. Don't worry, pagpuyo na nas balay, laglag ako as panika. Okay, you'll be robbed karon. Ginoo ko, hinay lang pagpuyo oy. Ay lang pa ito, mulakaw gani, ay padadag kang kwarta. Di ba? Pag sinilas, pag di panali ka ilan nga na kwarta. Oy, Pisces! Okay, ginoo ko, you'll be quick to act your ideas karon lawas with someone in a relationship. A relationship karon could be instrumental in propelling you forward. Bantay-bantay lang dyan ka. Sa imong kung magkaroon, Pisces, having a date with your loved one will be beneficial to all of you. Wabungga. So, spend your quality time together. So, kung gugma, okay imong gugma, Pisces, ha? Walay problema. Sa imong career karon, you'll get a decent work karon, opportunity karon, Pisces. Pero you need to relocate your nearby city or even another world to take advantage of it. Wabong ka ha. So nakaano ha. So kaninaot pa nga dool para walay gasto. Di ba? Kuan karon na promote karon. Wabong ka mga Pisces. Sa imong panglawas mo karon. Kanang imong ginadamgo karon in your sleep that you gives a simple helpful advice karon. You will be following doctor's recommendations to turn a homeopathic. Di ba? Treatment lang. Kay Mother, so you can feel to strengthen every part of your body. So drink water lang, continue lang, happy-happy lang, eat a healthy diet lang para wala problema. Para sa yung pinansa karon. So na kay mga opportunity karon to focus on your sense of yourself. Sense of self karon adlaw, Pisces.
So na kay mga nice idea karon to think about your money, relationship, and how it makes you feel. So, ingat-ingat lang. So, don't make any purchase lang. Kay tight budget lang para pala problema. Sama naman atong ang kabaladyo tambal o di siya pwedeng gamit ng tambal sa mga klaseng sakit. Because the doctor persists in social symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Basta ang horoscope. Tuo man ka, pasumudog ka. Kuya Juan, nabuang ta, di ba? Oh, wow. Happy lang, Jude, correct. Basta ay lang kalimot. Basta Friends Lechon Tilawi lang. Di ba? Dahil ang 0926404714. O siyempre, masunod ta kay bugnaw kay maulan sa ubang lugar. O inaot pantangaw, dili kainit doon, nindot kay tagpanahon. O di ba? Init yung susunod na mo dito sa Upper Julian. Kay makita nimo ang Skybox Coffee. O di ba? O sunod pa sa CI, kahapit na hapit na maman ang among artificial forest down. Artificial forest na forest doon. O diba, nami lasang-lasang dito sa Buyugan si Ay. Hapit na maman. Ingat-ingat lang mo. Hala ko, medalay labay walang kanangaon na itong mga sokay na sa barcode. Wow, ingat-ingat lang. Syagit na, Regine. Wow, ang galing sumayaw at ang galing. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Medyo boss. Wow! Nagpanito. Ay, kalimot. Siyempre, after sa programa, no? Wow! Ang pinaka-nindot yun, pinalami sa pagkaon, lamit yun, top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Dito, pinaka-the best yun niya kaayo. Oh, ginapili yun na niya, pinaka-the best yun ng mga music yun. Oh, 20 na kabuok. Nabay top 20 nga 25, di ba? Ano, dyan na, 20 lang dyan na. Og siyempre, alauna, heart to heart to kay Papa Joms. Wow! O, bongga kay kung paano, ethnic. O, di ba? Bongga jo kaayo. Og sino mestizo kay ko, siyempre. Atong hearing karon, adlaw nga Martes. Wow! 821 og 431. Congratulations! Siyempre, salamat sa Ginoo. Di ba sa atong kalaskis, sa atong sa atong lawas, so na wala atong mga problema, stress, magpasalamat sa Ginoo. Siyempre, salamat sa mong station manager, Chris Samerno. Siyempre, walain ang butan kugihan. Matinabangon ba si Dr. Rain Alientida. Hi! Siyempre, ang among broadcast technician, ang gwapitong anak ni Mami Arjun Fajardo. Walain si Ruben, very cute Fajardo. Wow! Make the most of it. Siyempre ka lang sa akin sa bas, kangina, nagtipagtawas, kangina, tigilit niyo sa kawanangan, wala silong Bisaya, the one, the only one, the solo performer po sa programa Katumkan, Pinamulabuan. Very much. Ang gitik-gitik, basiaw ng Bisaya. Ngayon na sa sikat na kusong estasyon, ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mua chip 2. 1, 2, 3, let's go!